Mga Salmo 55. Pamatia in taon ako, O Diyos, ug tagda ang akong pangaliya. Tagda ug tubaga ako kay naluya na ako sa mga kaguol. Nabalaka ako tungod sa mga hulga sa akong mga kaaway, ug tungod sa panglupig sa mga dautan. Gisamok nila ako ug gidungtan. Napuno sa kasakit ang akong kasing-kasing ug nalisang ako sa kamatayon. Gigamhan ako sa kalisang ug nangurog ako. Gidaog ako sa kahadlok. Miingon ako, kung may pako pa lang ako sama sa salampati, mulupad gayud ako og mangitag kapahulayan. Mulupad ako sa layo ug mupuyo sa kamingawan. Magdali ako pagpangitag kataguan panahon sa mapintas nga hangin ug punos. Naglaga ang akong mga kaaway ug Ginoo, ug libuga ang mga pulong nila, kay nakita ko ang panghasi ug kasamok diha sa syudad. Adlaw ug gabii naglibot-libot sila sa mga paril sa syudad. Naghitak kini sa tinunto ug kasamok. Mikatap ang kalaglagan ug midagsang sa kadalanan ang panglupig ug panikas. Kung kaaway ko pa lang ang nagbugal-bugal kanako, makaantos ako niini. Ug kung kaaway ko pa lang ang nagpakaulaw kanako, makalikay ako kaniya. Apan ikaw kauban ko ang nagbuhat niini. Ikaw nga akong sagabay ug suod nga higala. Sagad kitang magsultihanay ug magkuyog uban sa pundok paingon sa templo. Mga matay unta ang akong mga kaaway. Buhi unta silang mangadto sa kalibutan sa mga patay. Kay ang kadautan anaa sa ilang kuluy-anan ug kasing-kasing. Apan nagpakitabang ako kang Yahweh nga Dios, ug luwason niya ako. Buntag udto ug gabii mangaliya ako kaniya ug dunggon niya ako. Luwason ako niya sa panggubatan kay daghan kaayo ang akong kaaway. Ang Dios nga naghari sa kanunay, mamati kanako ug mubuntog kanila, ug wala sila'y mahimo niini kay wala sila magtahod ug mahadlok sa Dios. Ang kauban ko kanhi nakig-away sa iyang mga higala ug wala magtuman sa iyang mga saad. Ang iyang mga pulong lami pa kaysa mantikilya. Apan di ay pagpakig-away ang anaa sa iyang kasing-kasing. Ang iyang mga pulong mas danglog pa kaysa lana. Apan di ay makasamad-sama sa hait nga espada. Itugyan kang Yahweh ang imong mga kabalaka ug lig-unon kaniya. Dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. Apan itambog mo, O Diyos, ang mga mamumuno ug ang mga bakakon ngadto sa kahiladman sa dili pa sila makapahimulos sa katunga sa ilang kinabuhi. Apan ako mosalig gayud kanimo.